Ikaduha pangutan na Mayor. Na mga espekulasyon nga si Nestor Archival mura kung magkabaw gihigtan ang ilong og PC. Bira-biraho ni Tami Osmeña. Bot pasabot daw sa magsunod-sunod na daw ka ni Vice Mayor Tami Osmeña og unsay iyang mga desisyon. Na unsa to pagpasabot ang mga tao nga si Nestor Archival isip bag-ong mayor sa Cebu City. Dunay kaugalingon nga baruganan og desisyon unsa pagdumala ang kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo, Mayor. I have known Tommy Osmeña for the last 25 years. Pagkamigo na mo ni Tommy, akong kitanaw ni Tommy ang kayuhan ragyod sa syudad. There was never a time nga masulti si Tommy nga ato ning himuon nga makadaot. Now, I know Tommy is a visionary, and I know I'm an action guy. So what we actually agreed is that we're going to do that together. Now, again, ang among gobyerno, ang gobyerno nato nga gitanaw together with the councilors is should be collaborative kanang magistorya. Di na pwede nga ug unsay akong gusto unya mo akong buhaton. So the point is we respect each other and we know that our goal is for the good of the city. Wa gyud ko kakita og usa ka action ni Tommy nga makadaot sa syudad sa Sugbo. Now whatever Tommy thinks, ug unsay angay na akong buhaton, and then we will promise to you that we're going to deliver it in such a way nga di madaot ang syudad. Mauna yun na. I mean, ngano man nga makaingon mo, higtan ang akong ilong. Meaning to say, ang gusto ni Tommy, sige, ato ning ihatag nga project sa kontraktor nga akong amigo. Might be like that. But then again, I don't see that point nga unsay iyang gusto, may iyang himuon para makadaot sa syudad sa Sugbo. Last na kay Ma'am. Sige.